Usa ka senior citizen ang labing unang COVID-19 positive sa dakbayan sa Lapu-lapu ang nakalas. Apan masaligon ang crisis managers sa City Disaster Risk Reduction and Management Office nga mudaog ang dakbayan batok sa COVID-19. Si Chelo Valiana sa report. May gihambi ng daan ang senior citizen nga nakalas human nasuta nga nagpositibo siya sa COVID-19. COVID siya, positive. But initially, ang sa doktor na tungod tong iyahang sakit gid na nag-attack siya. Gipahibaw ni Mayor Chan nga migahin ang dakbayan og 20 milyones pesos alang sa hospitalization sa mga natakbuyan. 100% nga abagan sa City Hall ang bayranan sa mga kawani ug mga kabus nga na ospital tungod sa coronavirus disease. Hinon abagan sa dakbayan ang adunay katakos sa pagbayad nga na hospital tungod sa susamang balatian. Samtang giulagway ni Najel Baniasya, Lapu-lapu City Crisis Manager, nga mudaog ang dakbayan sa gubat batok COVID-19. Sa 42 ka kaso sa COVID-19, 22 na kanila ang naka-recover o negatibo na gikan sa kagaw. So, gamay na lang, gamay nila pag-antos. We can win the war. Labi na nga, ni onboard na nato'y bagong grupo nga tactical propaganda team. Sukad pa sa mayaging Biyernes hangtod gabi, anam-anam nga nakagawas ang mga nagnegatibo. Gisaluduhan nila ang mga naka-recover tungod kay sila man ang tinuod nga nagmadaugon gikan sa gubat batok COVID-19. Samtang sila, mga frontliner lang. Uban ni Godfrey Rilien, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.